58 ka mga pamilya nga taga Barangay Casuntingan, Mandaue City ang nag-istar karon sa evacuation center human sa lapad nga pagbaha niadtong Biyernes. May mga panimay nga nawad-an og bongbong apan may mga panimay gayod nga gibanlas. Samtang mga opisyal sa barangay makigtagpo pa sa City Hall aron matuki ang tukmang lakang alang sa mga apektadong mga mulupyo. Ni ang report ni Nico Sereno. Sa gym sa Barangay Casuntingan, nagpabilin kini mga residente daplin sa sapa. Temporaryo sila nga gipahikling human maapektuhan sa kataas sa tubig sa Butuanon River niadtong Biyernes sa hapon. Moabot sa 15 ka mga balay gyud ang nabanlas sa tubig. Samtang kapin sa 50 pa ka mga balay ang nangaguba. Ang uban nawad-an og bongbong ug midahili ang yuta nga gibarugan sa Pinoy-anan. Gipakita sa mga residente ang na-damage nila nga mga Pinoy-anan nga delikadong puy-an karon, maong gipabakwit sila. Ang ubang balay, sama sa pamilyang Orbeta, naangin human maigo og naanod ang balay sa silingan. Guba naman ang kwan, gubatan ng salog niya, ngatop kong balay, nagbitay naman, kaya tapas kong balay, naanod man. Nabira nga ako ang balay pag apil. Ug ilaming ibalhin o asa, pukuyog ra sad mi. Oh, kay ang alang wa man gyud mi pay ready nga among kapuyan. Matod sa kapitan sa barangay, padayong giatiman ang panginahanglan sa mga naapektuhan. Sa mga modular tent sila naka-istar aron duna say privacy matag pamilya. Kaganihang buntag, nagpahigayon sab og gift-giving activity ang pipila ka mga grupo uban sa paghimo og feeding program. Lakip sa nang donar ang taga Mandaue City Police ug PCSO. Dunay dos andanas nga balay katong green nga nakasungay pod, nakadalag tulo daplin sa sapa sa among barangay. Katong balaya murag gikan sa Toril. Siya mga salub ang raniha. Duna tay unong didto sa kaldiruhan nga part gapon sa Casuntingan. Nakig-alayon ang barangay sa City Hall alang sa plano sa mga apektadong residente. Delikado pag yun ang ilang kapuy-an. Nya, na, tanaw sa namo sa sitwasyon, no, nga moingon sila, kuyawan sila malusag ilang panimalay. Muna nga di nagpabilin, amo gyapon ang gipabilin, wa na namo ipugos. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.